Good day, everyone, especially to our professor, Mr. Shamsendenyo. So, as a continuation for today's discussion, we will be delving with our new topic for today, which is all about the typical and atypical development among children. By the way, we are the Group 5, and the members are the following: Coley Kyle Angelica, Brionis Arlene, Dimayo Landy, and Desena Rizame. So before we're moving on through our further discussions for today, here are the table of contents or the coverage of our reports. So the first topic that we will going to discuss is all about the child development and its importance. Second, the child development theories, which involves psychosocial development theory of Erik Erikson. Second, the cognitive developmental theory of Jean Piaget. Letter C, the sociocultural theory of Lev Vygotsky, and lastly, the social learning of Albert Bandura. The third topic that we are going to discuss is all about the typical and atypical development. And the fourth one will be the domains of development such as physical, social and emotional, language, and cognitive. And the last topic that we are going to discuss is all about the stages in child development during infancy, birth from to 2 years, early childhood from 3 to 8 years, middle childhood from 9 to 11 years, and lastly, the adolescence from 12 to 18 years. So, have you ever wondered how children develop? Maybe at one time you have compared your development with that of a sibling or cousins of yours. If this is the case, you are interested in child development, which is the pattern of growth, change, and stability that occurs from conception up until adolescence. Children do not grow at the same rate at the same time. This also goes for the students in an inclusive classroom. Knowing their capabilities can help you better as their teacher and find out more about their development as this chapter focuses on the typical and atypical development among children from infancy to adolescence. So let's have our learning objectives. At the end of the chapter, you will be able to identify the typical and atypical milestone in the various stages of child development and differentiate typical and atypical development of a children in various stages of development. So we are going to discuss first the child development and its importance. So here are the difference between the growth and the development. So it says that it is important to know the difference between growth and development. So when we say growth refers to the physical changes in child size, height, weight, face, shoe size, length of arms and legs, and body shape. So, why is it important? Because, di ba, from naapata sa womb sa tong mother. Before nakabalo nga buros imuhang mama or ang usa ka bayi, di ba, kay mag-test pa man jud na og pregnancy test. If positive, then there is a 100% accurate chance nga naa siya baby sa iyahang womb nga gidala. And if it's negative, then wala siya chance nga magka-baby. But then if positive ang result, then there's a baby nga gidala niya sa iyahang womb. So after that nga nakabalo siya sa result sa iyahang PT, di ba, kay moadto man jud siya og mo consult sa obigay niya kung unsay dapat buhaton kay para ang growth sa bata is mahatagan siya og advice or kanang mahatagan siya og guidance ang parents kung unsaon pag-atiman sa iyang baby inside pa sa womb. So through this growth,
The parents are gaining understanding for the series of development, which help prepare the parents to provide the proper care and attention of their child's needs. So diha na kanang every month na dayon, every trimester until sa mag-labor, need yun na siya nga kuan ipaubigay ni or mato na mo consult sa doktor kung okay ba ang bata, nanabay tiil or nanabay kamot, kung makalihok-lihok na ba ang bata sa womb until sa maabot na sa labor sa kuan di di parehas sa una kay dili man uso nga kanang mag-obigay ni sa kanang maka-afford lang, so mga ibutanta mga dato, so maora na maka-afford. Pero karon kung ikaw kuan ka meticulosa or meticuloso ka nga pagka parent, so why not, diba, much better nga i-consult mo siya sa obigay. So the second one is the development, refers to continuous progression whereby a child gains more complex knowledge. So dire, child development refers to how a child becomes able to do more complex things as they get older. So development is different than growth because growth only refers to the child getting bigger in size. So when we talk about normal development, we are talking about developing skills like gross motor skills, using large groups of muscles to sit, stand, walk, run, etc., and keeping balance and changing positions. Then the second, the fine motor skills, using hands to be able to eat, to draw, to dress, play, write, and to do many other things. So the second is the third one rather is the language skills, which talks about the speaking, using body language and gestures, communicating and understanding what others says. Then the fourth one will be the cognitive skills, thinking skills including learning, understanding, problem solving, reasoning, remembering. Then in social skills also is like interacting with others, having relationships with family, friends, teachers, cooperating and responding to feelings of the others. So ang kinahanglan pud ani kay sa growth man pud di ay nako ipuno sa growth nga, 'di ba, as a future educator kinahanglan man jud nimo as you face your pupils or students, 'di ba, kay lahi-lahi man jud, so kinahanglan pud mo ipasabot sa ilaha nganong lahi-lahi ang physical changes nila, which is ikaw, um it is as a future educator, it is your responsibility nga mahatag na ilaha or mapasabot na sa ilaha, especially to those katong mga preschooler nga nganong about sa kanang sa height, mangutana si mangkuan sila mag-wonder sila nganong naitaas pa nila, naay mubo, then sa weight kanang naay niwang, then naay kanang naay niwang napoy busok or tambok, dayon sa kuan sa body shape nila mo to. So di ba kay mo tong one way of remedy sa teachers or kanang murag sa mga sa mga educators nga, di ba, naaman jud ng kanang mga what do you call that, kanang mga feeding program para sa mga malnourished, 'di ba, kay para mga dagdagan ilahang kanang nutritious food nga need sa ilahang body, mga nutritious food nga kinahanglan because they are lack of nutritious foods nga based sa physical appearance nga ato ang nalantaw, 'di ba? So as long as niwang ka mo to kuan din ka kanang kuan na din ka dili kay sa niwang, 'di ba, kay itimbang man jud na kung kuan ba siya kanang what do you call that, kung
kuan ba siya, underweight ba siya. So mao na nga as a teacher, you need to consider it kay para ikaw dapat naa pud kay care sa imuha mga students. So mao to. Then sa development aning hantod sa then on the other hand sa kaning development is that 'di ba kay during kuan man kanang from infancy or neonate born or newborn baby kay 'di ba kay naa naman jud kay makuan ana ma-develop sa bata nga mga reflexes nga kuan mga reflexes niya like sucking kanang murag it's a way kaning mga reflexes are ways nga how they communicate kung kuan ba sila like gutomon sila nasiray kanang like gutomon sila mogamit sila sa kanang atong mailhan nila nga reflex is kanang unsay tawag ani siya nga reflex kanang rooting reflex kanang yes kaning rooting reflex to serves to help a newborn find food nga ikuan siya i-brush allows the breast sa mother nga i-brush sa newborn ang cheek kung diha ba makuan og gigutom na ba ang baby or dili. So mao na then swallowing reflex katong iswallow na niya sa baby ang kuan nga ang milk nga gi kuan sa iyang mama or sa iyang mother. Then napa katong mga toddler tong magka-develop hantod sa magka-develop siya nga may mong crawly nga makabalo na siya mo crawl dayon unsa pa kanang hantod sa matrain na pud ang bata nga may na kay mukatkat anang mga kuan anong mga bangko mga may na kay kanang nana sila kanang being independent hantod sa magka-independent sila ba diha na nato na sila makita kung nagka-develop na gyud ang isa ka bata. So let's moving on. So here are the important facts about development. So the first thing is that developmental milestones are set of functional skills or age-specific tasks that children in general can perform at specific tasks. So parehaan ng kuan, parehaan ng kanang bata magdula. So wala na jud siya laing buhaton kundi magdula ra. Dula ra jud na from morning to kuan kanang from pakanon siya from murabag routine na ba sa isa ka bata nga ana at toddler as a specific age ana niya mura na iyang kaya buhaton dili alangan na mag pa kuano na to siya kanang pa hinluon na to siya nga bata baby pa man siya so kanang kinahanglan pa jud na siya kanang i-guide pa jud nato siya or kinahanglan pa na siya kanang kuan guidance gikan sa parents. So the second, the developmental milestone are age related but every child reaches these stages at his own rate. So even though sa developmental milestone nato though pareha sila kanang pareha silang age ra pero ang nakaapan lang manggod is naa gihapon siya barriers kay nay uban na ako'y kanang ig-agaw pod nga naaron sa Florida which is ako ang auntie nga igsuon sa kong papa nga nakabana siya og kanang kuan og sani oy a foreigner. So ang problema is kanang 4 years old naman yata siya or 5 years old na ang bata pero dili gihapon siya tanto nga straight kay mo istorya or dili kay siya sa ingon nga kuan ba more siya na problema bitaw sa iyahang language skills or social skills nga maglisod siya og istorya or maglisod siya interact
pa sa ubang tawo, like kana mag video call me kay kuan kanang magstorya mi igo ra siya mongisi kay base kay ingon iyang mother nga dili pa daw sa ingon tantos nga straight mo istorya kay magyama-yama pa daw, other than sa ako ang kuan daw ko no, sa ako ang pag-umangkon nga which is 3 years old na karon. So 2 years old kabalo na kay siya, straight na kay siya nga mo istorya, which is naka-advantage man gud is per me man gud na mo na siya istorya, gina play, gina istorya sa mga magpapa, makig-interact sa mga tao para ba dili maignorante ang bata. Pero ang sa nakaapan pud sa ako ang auntie, sa anak sa kong auntie, it's because kanang murag isa na pud sa barriers that yaha manggong murag feeling nako maglisod ang bata og sabot kay duha man gud usahay ka language ang iyang ikuan sa bata, which is ang Bisaya ug ang English. So usahay kay magbisaya siya sa bata, usahay kay mag-English. So murag feel nako ang may kuan sa bata murag maglibog ba kung unsa ni nga kuan. Pero as long as pero okay man siya, pero as long as kanang murabag ang iyaha bitong unsa ni ang iyaha bitong language skills is murag na delay bitaw siya, nabutang siya nga late bloomer siya nga bata. It's because ingon ana siya, ingon ana nga case then igo ra siya mongisi ana during video call ngisi ra siya dayon moto dayon mo kuan lang mo kanta ra siya ABCD pero dili siya santong yama-yama pa siya, dili jud pa ingon anang straight pa kay mo istorya nga bata. So to siya. So the last important facts is that the stage of development are closely integrated with one another. Each stage will greatly affect the next stage. So pareha nang kuan kanang say tawag ani like ato sa language skills sa bata. So di ba kay una ana magyama-yama pa man na, so di pa kita makasabot sa ilahang mga inistoryahan na ingon na mamam, di ba ang mamam is inom. Then karon hantod sa ma-develop ang language skills sa bata is mukuan na siya kanang may na siya mo istorya kanang diha pod makita ang effect sa bata antod sa magka-develop na pod iyahang antod sa magka-develop yang stage, magka-develop pod iyahang mga skills nga ato ang mabantayan niya. Pareha pod anang kanang maglingkod sa bangko, diba kay mabalaka ta kay kuhala kanang ayaw tawang pagtungtong dira bibi kay kuan kay mahulog ka kita mabalaka, pero sa ilaha wala ra na kay they are being independent naman good pod sa ilahang kuan, sa ilahang unsa ni sa ilahang age. That's why kita murag kadugay na dayon, maanad na dayon ta hantod sa magkadako na siya, hantod sa mahimo ng kanang early childhood and ana. So hantod sa mabot nag 7 years ano murag maanad na ta, dira na ta makakita ng mga development ng mga bataa. So nadto. So by the way, mga examples ra to nako based sa kaning mga important facts of development. Dili na nako siya sa ingon nga patas as long as nakasabot lang jud mo sa ako ang bot ipasabot. So mo to siya. So the early years of a child's life are very important for his or her health and development. Healthy development means that children of all abilities, including those with special health care needs, or including those with special health care needs that are able to grow up where their special their social emotional and educational needs are met. So having a safe and loving home and spending time with family, playing, singing, reading, and talking are very important. And proper nutrition, exercise, and sleep also can make a big difference for them. So, oto,
Di ba dili man jud nato malikayan nga naa jud mga uban nga ang development sa mga bata is kanang kulang siya og dili ma-meet sa needs ba sa bata. Nga mao ni naa siya kulang, naa siya kuan, pero as long as ikaw parents taga-guide niya or ay teacher, kinahanglan jud pud nimo siya i-guide because para lang ma-accomplish ang gusto sa isa ka bata. So, ito.